dahil sa itong live stream program may gala kauban dyan po sa inyong ubos nga lagad Kuya Joe sa pagkata ka rin yung may galag update mga igsuon may tungod nining ato aga pag-celebrar karon may gala sa kalibutan may gala ilabi na din sa nasod sa Pilipinas may igsuon kining pagkamatay sa itong Ginoong Jesucristo may gala pasi usab may gala sa katudluanan sa itong mga Katolikan nga mga preachers mga gala apan daghan usab mga gala may igsuon nga itong may galaan nga wala nagatamod nini mga igsuon nga mga katudluanan kay matod pa may gala wala kini nahisubay diha sa kubuton sa biblikanhong katudluan apan mao kini mga gala gihimo mga igsuon nga panulundon mga gala sa katudluan gikan sa Roma o gabaw kini hantod karon nagpalayon pag mga galang daghan ato mga kaigsunan nga nagselebrar nini di na kita mga gala makiglanlis pa makiglantugi may tungod ni ana ang importante karon mga gala nga buhi kita og ato ang gabutan mga igsuon nga atong mabuhat ang butang mga gala nga ginatudlos Ginoo kanato kung unsa ang angayan nato pagabuhaton ni kalibutan mintras buhi pa kita tungod kay dili man ta makasiguro sa atong mga kinabuhi din kalibutan mga gala grabe ra man kamubo mga igsuon ang kinabuhi nato ni kalibutan gani man mga gala edad lang 50 wala na sa kalibutan edad 60 impas na so wa tay kasiguruhan diya may gala sa atong kinabuhi ang importante diya nga masayod kita kung unsay atong obligasyon sa atong kinabuhi so may gabi kaning tanan welcome mga gala diri sa live stream program welcome mga gala ang matag usa uban sa grasyas Ginoo panalanginan unta ang matag usa kanato mga gala diha sa maayong panghuna-una malipayon nga panghuna-una malipayon malinaw nga konsensya igsuon o ang atong kasing-kasing dili unta malimbungan sa mga daotang buhat ning kalibutan. So mga igsuon, gi-welcome nato ang tanan mga gala. Gi-welcome nato may gabi kaning tanan. God bless ato tanan mga gala ilabi na ni Pastor Jerry Katamko no. May gabi kanimo di pastor ug may gabi usab sa tuag mga kaigsuonan ilabi na sa Shield of Faith mga gala diri sa Cagayan Shield of Faith mga gala nagatuo sa usa ka Dios ug nagpabilin mga gala ning kamot mga igsuon nga mahimo nga mapadayag ang kaubutos Ginoo. Pero pungutan mga gala unsaon so kita gid mga gala ni ana ang mag-studio kung unsaon nato may gala nga atong mapakanap ang pulong sa Ginoo ang kabuton sa Ginoo mga pinati viewers di ba kay kung wala gid ang Ginoo may gala kundi po ta maning kamot mga igsuon nga mahimo nga atong matun-an nato may galang mga ideas lugar mga galang nga kinahanglan natong buhaton aron nga malipay ang Ginoo kanato di sa nato na mahimo so ato ginang obligasyon mga igala sa pagpaningkamot igsuon ang ato ang mapalipay ang Ginoo so karon mga igala uban-ubani ko ninyo mga igsuon uban-ubani ko ninyo mga igala sa paghisgutay ani mga pulong sa Ginoo ni gagabiyon mga igala nga atong hisgutanan ini paghisgot mga igala sa mga pagsulay kalisdanan human sa kamatayon o kining pagkamatay sa usa ka tawo kung unsa kini usab mga igala ka importante mao kini mga igala ang atong hisgutan karon so uban ni ako mga igala sa atong paghisgot-hisgot ni mga igsoon. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know.
turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. Kadaghanan na ito may galang mga igsunan, sakas bukid, nagantos, nagpuasa, kay ila daw ipakita ang ilahang lugar simpatiya sa mga pag-antos usab nga gihimo ni Jesus Christ. Mo po na ilahang gituuhan mga higala mga igsoon, pero sa tinuon lang kung lantaon nimo mga higala diha sa biblikanhong katudloan igsoon, kaning kinabuhi nato mga higala sa kalibutan nagantos na kita. Nganuman, daghan kaayo mga butang nga dapat dili nimo buhaton. Base lugar sa katudloanan sa Ginoo kung magsubay kag biblikanhong katudloan. Daghang mga butang mga higala nga imong ampingan, imong pugnan, imong kaugalingon, imong patyon ang imong kaugalingong mga panlantaw sa unodnon, imong patyon ang imong mga panlantaw mga higala nga kalibutanon nga dili mo benepisyo ngadto sa katudloan sa Ginoo. So imo kanang dapat nimo nang antuson. Like for example mga higala, kung gibawalan lugar ka, o example lang example lang mga igsoon, kay bawalan kag kaon lugar o karne or kading baboy ba kaon sa badiha, depende sa bawal lugar nga gihatag sa imuha. Kung unsa na nga bawal, dapat imuha ng tumanon, pero ganahan ka og kaon. Kay ganahan ka kaon, siyempre murag sakit kasi mong buot igsuon, labi na kung naa kay kwarta ikapalit aron makakaon ka, kay gusto gyud kang mukaon, unya kay gibawalan man ka, usa ka na ka mga dako, usa ka na ka bahin dakong sakripisyos kinabuhi nga gibawalan kasi sa kabutang nga maupay giganahan nimo. Usa ka na ka sakripisyo, like for example si Jesus Christ nagatudlo kanato sa paghigugma sa itong mga kaaway, kana isa na ka mga pag-antos nga dapat nimo nga buhaton. Kaya ba na nimong buhaton? Di na kailangan mga galang nga musaka pa kag bukid para ipakita lang gyud lugar nga nagaantos ka. Di na kailangan igsuon. Di na kailangan, although kadaghanan mga gala naam gyud mga bukid-bukid atos mga pila ka kuros ang imuhang labangon aron na mapakita lugar nimo ang imuhang simpatiya ngadto sa gibuhat ni Jesus Christ. Usahay ba si mamali ta? Usahay ba si mamali ta mga higala nga ang atong kinabuhi nagantos na ni. Unang-una lagi sa atong ginaingon mga higala, gibawalan ka sa Ginoo mga higala sa pagdumot sa imuhang isig kaingon nga na gikasuk-an nimo, usa ka na kalisod buhaton. Labaw pa na mga higala sa pagpasan sa krus. Labaw pa na sa pagsaka sa bukid. Labaw pa ka na mga higala sa imuhang pagpinitensya mga higala. Ang kanang pagpugong sa imong kaugalingon igsuon nga dili ka masuko sa imong isig ka tawo ni adto mga tawo nga imong gikalagutan, imong pugngan, imong kaugalingon. Grabe ka lisod kay nabuhaton. Kana siya labaw pa nas nagpasan ka kuros mga higala. Kada bitong dili ka dapat maghinumdom sa kasuko nimo ngadto sa imong isig ka tawo, di na basta-basta nimo makaya igsuon. So kana palang daan mga higala kung magbasa kag Biblia, kung aduna kay tinguha lugar mga higala nga mapahimutan nimo ang Ginoo, mapahimutan nato ang Ginoo mga igsuon, kana pala nga parte sa kinabuhi nato mga higala, pag-antos na kana mga igsuon. Kana makita nimo ang usa ka tawo nga kalagutan nimo. Makita nimo mga higala unsaon nga mapugnan nimo imong kaugalingon, gadi ka na malagot, di man nimo malimbungan ang tawo igsuon. Ngayon kagwa man ko nasuko, pero ang imong kasing-kasing nagbagot-bot. So nakasala ka na ni ana. So dapat imo nang pugnan mga higala nga dili na mahitabo sa imong panghuna-huna og pagbati, usa ka na kadako nga sakripisyo igsuon. So kana matag karon og unya ginahimo nimo ang pag-antos ni Kristo kung aduna kay tinguha sa pag-alagad niya. Kanang pagbasa og Biblia, pagtuon sa mga butang nga dapat nimo buhaton, ingon nga gitudluan na diha sa ngalan ni Jesus Christ. So lisod kay na mga binating viewers, no. So sa diha pa lang mga higala nagaantos ka na. Nagaantos ka na igsuon. Example, imong pamilya. Imong pamilya gusto nimo nga matiman, imo nang antusan.
man mangita kag panginabuhian nga husto. Mangita kag asa kadapita mga igala nga mo income ka. Imong isakripisyo imong kaugalingon igsuon, despite mga igala nga lisod kayo og kalibutan pero gusto nimo mahawas ang imong pamilya sa kalisdanan. Isa kana ka mga pag-antos mga igala. Kung nagsubay ka mga igala sa sistema nga ginatudlos Ginoo unsaon pagbuhat sa usa ka butang nga dili ka makasugamak ngadto sa pagkasala hinuon o pagkatamak sa ubang katungod sa mga sikataw igsuon. Maura na sa atong ginisgutan atong miaging adlaw mga igala sa atong live streaming mga igsuon nga kung musikat ka na naman lang ganing musikat ka naman lang ganing mga igala tungod sa imong pagbuhat mga igala sa pagdaog-daog nimo sa uban o pagtamak sa ilang katungod sa uban o gilimbungan nimo ang publiko mga igala aron lamang musikat ka wa kay pulos imong kinabuhi na di ba? So the same mga igala kini mga pag-antos nato karon di na kailangan mga igala magpasantag kuros musaka ta og bukid para lugar nga mosimplantiya ta tungod kay dili kana ang ginatudlos Ginoo ang pagsimpatiya kung biblikal lugar but sa ilaha lugar nga mga nagtuo ni ana mga igsoon ato nagrespeto tungod kay ila man nga katungod sa pagbuhat niya na mga igala pero dili kana biblikanhon wala na kana gina-specify lugar nga mao gina imong buhaton ang gikuan lang ang gitudlo sa Ginoo is kanang imuhang pag inom o pagkaon sa tinapay sa mga pag-antos mga igala mao kanang pagsakripisyos imong kaugalingon nga mapugngan nimo imong kaugalingon mga igala og imong masunod mga igsoon kung unsay ginabuhat ni Jesus Christ lisod baya unsay gibuhat ni Jesus Christ kalibutan gisaway siya sa mga tawo mga igala gisaway siya sa mga politika gisaway siya sa mga politikanong leader kaniadto mga igala sa ilang dapit gisaway siya politikanong leader tungod kay mga gobernador masiguro congressman sa una di man to congressman tawag nila basta kay gobernador lang ang nasa Biblia di ba mga parisiyo kato sila mga igala ang nagsaway ginatudluan ang publiko para masuko ngadto ni Jesus Christ then ang mga tawo mga igala kay mosunod magina ngadto sa mga leader suko pod ang mga tawo mga igala ngadto ni Kristo so kadto isa ka mga gipakitang pag-antos ni Jesus Christ gipakitang pag-antos so kaya ba na nimo nga magpabilin ka nga magdaig sa Ginoo maghimaya sa Ginoo igsuon so kwahi sa kadaganan so ayon ka kaya ba nimo na so kana nga mga pag-antos igala kanang mutudlo muwali ka sa pulong sa Ginoo igsuon unya murag pakauwawan ka dili na sayon higala pero usahay mga igsuon usahay mga igala na di pipila mga igsuon nga nagabit po sa ngalan sa Ginoo higala sa sayop nga pamaagi nagamit sila sa ngalan sa Ginoo pero ang ilahang intention kwarta gihimo nila mga higala corruption ang ngalan sa Ginoo gitudluan mga higala ang tao sa pulong sa Ginoo pero behind ana mga higala pangwarta ang ilang tuyo although sila na manubag ana dito sa katubangan sa Ginoo but kita mismo kita pod mga higala kita pod mismo magtuon punta kung husto ba ng ilang ginahisgutan husto ba ng ilang ginasulti mao na mga higala naamantay gitawag og kagawasan sa pagtuki sa kabutang mga igala mga igsoon di lang ta magpabilin ni igala igsoon nga maminaw maminaw sa mga pare maminaw sa mga pastor maminaw sa mga church leaders ayaw pagsalig ana nila kay matud pa sa Biblia igsoon work out your own salvation so ato yung trabahoon ang atong kaugalingong kaluwasan dili nato pwedeng isalig lang adto sa mga pare di lang pwede nato isalig nato sa mga pastor o mga leader nato work out our own salvation kita mismo ang mutukod sa atong kaugalingon mga igala nga pagpaningkamot igala igsuon aron nga mamaluwas kita unsang pamaagi ano masayra nato kita nga mga Kristiyahanon kita nga mga nagtuo ni Kristo so diha kita magsandig sa biblikanhong katudloan ug ato pong i-repair ngadto sa atong gitawag practical way nga panginabuhi ning kalibutan atong tan-awon kung musibo ba pod kay basin unya kay ang interpretasyon man god ang pagsabot pag-interpret diha sa Biblia igala basin kung lahi mo nang ato pong i-repair dito mga igsuon sa atong pagkinabuhi sa kalibutan kay usahay ang interpretation lahi ang pag-execute lahi so mao nang kita mismo pinaagi sa pagpatabang sa Ginoo kaya ang Ginoo mga igala kanunay mangmutabang kanato mga igsuon kung kita mutawag kaniya matud pa diha sa Juan mga igala nga kung mutawag ta kaniya siya motubag
So mao kana mga higala mga igsuon no. So ato pasalamatan ang Ginoo ni ana mga higala. Nga mintras nga buhi pa kita, mintras nga aduna pa kita tsansa mga higala mga igsuon, nga mo atubang mga higala sa kalibutan ni higala nga mopadayag sa gahom sa ngalan sa Dios. Atong pasalamatan ang Ginoo ni ana. Praise the name of Jesus mga higala. Kana mga pag-antos sa atong kinabuhi mga higala. Kung ato lang kanang huna-hunaon nga ingon nga nagaantos si Kristo, nagaantos pod, nagaantos pod kita nining madanglog ug malisod nga kalibutan ni gala igsuon, igo na kana o dabis na kana mga higala nga atong ginahimo. Hindi naman nato kaya nga sundugon pa nato mga higala nga atong Ginoo, tungod kay di mo to basta-basta ang iyang gihimo. Mao kana mga higala kining ato kinabuhi sa kalibutan, di nato ni pwedeng ikumpara ngadto sa kinabuhi sa atong buhi nga Dios mga igsuon. Dito kaya to, dili na to kaya to. Gihimo niya ang mga pag-antos higala igsuon aron nga maluwas kita. Aron maluwas kita kay kabalo gid siya nga dili na to kaya higala igsuon nga luwason ang atong kaugalingon kung kita-kita lang. Mao nang siya mismo mga higala nag-offer sa iyang kaugalingon igsuon aron mga higala nga aron nga matagang lugar tag tsansa mga igsuon nga maluwas kita. Okay, so mao ka na mga higala no. Praise the name of Jesus mga higala. Diha pod maila ang gahom sa Dios mga higala mga igsoon sa kinabuhi nato kung adunay mga pagsulay. Usahay mga higala tungod kay hayahay atong kinabuhi, may taglawas, daghan tag kwarta, may tag trabaho, sikata, influential ta, usahay malingahan na nato mga higala ang atong obligasyon sa Ginoo. Or naghuna-huna na tangan, anay Ginoo na ko Una-huna na ta mga higala nga okay naman ko. Na may Ginoo nako. Usahay maingan na ta, but despite niya na mga higala, despite niya na mga igsuon nga kinabuhi nato nga grabe kahayahay, despite niya na di ta magkumpiyansa. Di ta magkumpiyansa, dapat na doon na tayo gitawag mga higala nga pag-usisa matagkaroon niya based on the Bible mga higala. Kay matod pa sa Biblia igsuon adlaw gabi dapat natong hinumduman ang pagkatudluan sa Ginoo. Adlaw gabi dapat nato mga higala nga ma-remind ang atong kaugalingon igsuon nga adunay Dios, aduna tay obligasyon sa pagbuhat mga higala diha sa pagbulutan mga igsuon sa Dios nun nga katudluan. So mo kana mga higala no mubalik ra kita mga higala karon taon-taon igsuon. Yes mga binati viewers no, padayon kita mga higala sa paghisgot sa pulong sa Dios mga higala mga igsuon. Praise the name of Jesus. Hallelujah. So, padayon kita mga higala no, sa itong hisgutanan mga higala mga igsuon diri sa Exodus 4:1. Ang pagpaila sa gahom sa Dios mga higala. Diha mga higala mahibaw-an mga igsuon kung ano na mga kalisdanan sa kinabuhi nato mga higala. Diha magsugod igsuon ng ato ang tinuod nga pag-ila sa Ginoo mga higala, ilabi na kung wala na tay lain danpan. Kung labi na kung wala na tay lain mga higala mahimo sa kinabuhi nato igsuon. Kung adunay mga pagsulay, dili kita magpataranta, then maghuna-huna kita, maghinukto kita kung unsay dapat buhaton, asa kita paingon, kinsa ang posibleng makatabang niini sa problema nga atong gisagubang. Sa diha mga higala nga atong buhaton, i-maximize na to ang atong panahon mga higala, aron mga higala nga mga igsuon nga makuha nato mga higala ang sentimento usab nga sa uban mga higala og atong ma-analyze usab mga higala kung ang usa ka butanga niabot ka nato aduna bay kasulbaran. Then dili lang ta basta-basta mga igsuon nga mo desisyon nga mo surrender mga higala sa pag-atubang sa mga pagsulay. Kay kanang mga pagsulay mga higala mura na kanang tribulation sa Biblia mga higala. Humani ana mga higala sa mga pagsulay mga higala, tribulation sa kinabuhi nato mga higala, we need to think positively and we need to approach, we need to apply the strategy nga gitudlo sa Ginoo mga higala, how to handle the problem, how to handle the struggles sa atong kinabuhi mga higala based on the biblical pattern mga igsuon. Kinaanay formula nga ginatudlo sa Biblia mga higala mga igsuon kung unsaon nato pag-handle sa problema.
ang yawa mga igsuon maningkamot kana mga igala nga mamahimong talawan ang tao. Ang yawa mga igala mga igsuon naningkamot kana siya mga igala nga mahimong talawan ang tao. Kaysa dihang mahimong talawan ang tao mga igsuon di ka na mo react. Bisan may galang giloko na, bisan may galang gitamakan na ang iyang kinabuhi, may gala dili na magtingog, ug bisan siya nasayod sa kamatuoran may gala dili na mag-react nganuman nahimo na siyang talawan, which is not good sa ato ang pagkatao may gala nga adunay pagtuo sa Dios. Kaya ang problema may gala bidangat ka na mga igsuon between sa maayo ug dautan. Ang dautan naningkamot may galang hatagan tag problema. Ang maayo or ang Dios mga gala nagapaningkamot nga dili kita magproblema apan anaa ang yawa mga gala maningkamot igsuon nga hatagan tag problema aron hagala igsuon nga sa dihang magkaproblema kita mataranta na kita dili na kita mga igsuon makahuna-huna pag-ayo o magpakasala na dayon kita mga gala. So meaning mapildi ang pagkamatarong sa kinabuhi nato mga gala sa dihang mataranta kita problema. Kailangan kung adunay problema, mahadlok man kita apan dili kita mataranta aron magpanghuna-huna kita sa mga maayong mga butang unsay dapat natong buhaton. Then sa pagkitinuod lang may gala ang dautan nga tao, isog ka na siya. Sa original nature may gala sa dautan nga tao, isog na siya. Original niyang nature, isog na siya. Muna siya ang karakter sa dautan nga tao. Ang nature pod mga gala, ang natural nga kinabuhi sa tao mga higala nga tarong talawan. Kung tarong ka, ang imuhang natural nga kinabuhi talawan. Mabito nang nagtinarong ka kay mahadlok kang makasala. Mo lugar na ang nature mga higala sa atong gitawag og kalibutanong panglantaw. Pero kung lantaw na to ang kamatuoran diha sa biblikanhong katudloan igsuon, ang tinuod nga isog mga higala kadto mga tao mga higala mga igsuon nga dili pud di ay mahadlok nga magansi. Dili mahadlok nga matamakan ang ilang katungod. So mao kana kailangan taog maayong panghunahuna to interpret mga igala sa usa ka butang mga igsuon nga atong ginasugat matagaron og niya. Pero kung analyzeon ginato pag-ayo mga igala ang pag-handle kay problema maning atong ginahisgutan karon tungod kay matud pas uban kalag-kalag karon. Mao karon mga igala ang kanang amo kini ang adlaw mga igala sa pag-antos sa atong Ginoo. Mao kini ang panahon mga higala nga sakripisyo lugar sa atong Ginoo sa atong experience, but dili specific nga karon yung buwana, karong simanaha, karong adlaw ang mga pag-antos. Kana mga haka-haka lang na sa mga study, kana mga panalagma lang na mga higala sa ilang studio. Dili buti pasabot tungod kay mga bright lugar sila, husto na gid sila. Kay daghang ang bright mga higala mao kana ang delikado at tubangan sa Ginoo sa high. Di gid usahay kasagaran nganuman sa examination mga higala sa bar exam. Oy, congratulations dai sa mga bar passers. Labi na sa Police Regional Office 10 mga higala nasayra nato nga adunay tulo nga nakapasar mga higala bag-o lamang sa examination, sa bar examination sa atong mga bag-ong lawyers sa nasud sa Pilipinas higala. Grabe kadaghan mga higalang nagpasar karon nagkalain-laing eskwelahan. Pipila lamang ka porsyento mga higala ang wala nakapasar sa examination sa bar. Daghan kayong abogado karon mga bag-o mga higala. Congratulations sa itong mga bag-o nga mga gitawag mga higala public defender, mga legal defenders mga higala karong mga panahon nga itong mga bag-ong attorneys. Dili pa declared sila nga attorney tungod kay naapay oath-taking nga pagabuhaton ini didto mismo ipahigayon sa Supreme Court. So ang Supreme Court na ang maghatag kanilang deklarasyon nga sila official na gyud ang ilang pagdeklara nga mahimo ng abogado, nga mamahimo ng mohandol og kaso, mamahimo ng modawat og mga kliyente. Si Supreme Court na mga galang atong paaboton. But so far sa pagkakaroon, ang mipasar mga igala sa bar examination di sa yon mga igala. O mahisgot ang bar examination, di ba? Di na sa yon pasaron, pero sa pagkakaroon mga igala, ambot grabe kagamay mga igala ang na-failure mga igala sa bar examination nga gipahigayon sa nasud. Okay ni positive nga mga balita mga igala despite sa COVID nga miatake. Despite sa COVID-19 nga miatake apan sa atong mga bag-ong nipasar sa bar exam. Congratulations sa inyo, God bless sa inyo. More power to serve, matod pa. More power to serve the public and the pin, matod pa depend the truth mga igala. Sila ang tinuod mga igala nga mo dipinsa sa kamatuoran.
Pero kita mga tao mga higala, alabi na kanato mga igsuon nga nagatuo og Dios, nagapaninguha diha sa buhat sa Dios, nagtinguha mga higala sa papaningkamot igsuon, diha sa kabuton sa Dios. Ang pagdepensa sa kamatuoran mga higala dili sayon. Kung wala ta masayod kung unsaon. Apan sayon kaayo dipensaan ang kamatuoran nga atong nasayran kung kita nasayod kung unsay dapat buhaton. Mao ka na mahigala no. The same mga higala sa gisulti sa usa ka iladong negosyante sa China na base lugar sa ato ang nasayran nga matud pa niya kung ang unggoy mga higala hatagan nimo og kwarta nga daghan og hatagan nimo pakapinan nimo or idungan nimo hatag papilion nimo siya asa iya kwarta og saging gi ang sigurohon nganuman ang unggoy lugar matud pa mga higala na-recognize niya kung unsa ang application unsa ang kagamitan sa saging sa iyang kinabuhi kung usa ka unggoy lugar compared sa kwarta lugar kung imo hatagag kwarta wala siya nasayod kung asa niya gamiton ang kwarta although ang kwarta magamit niya sa pagpalit og daghang saging pero ang unggoy wala siya nasayod kung unsaon niya nga magamit ang kwarta kay wala siya naka-recognize sa kailana. So mao kana mga higala nga the same sa ato ang kinabuhi igsuon diha sa Ginoo. Kung ang kamatuoran mga higala kung nasayod lamang kita sa tinuod nga application kung dili ta madala sa atong pagkatalawan makatabang kita sa atong isigataw. Daghan nga anaa sa presuhan nga dili gyud sad-an tanan nga naa diha galing lang naalanganin sa depensa unang-una wala kay kwarta ikaduha gidut-an ka mga higala kay daghan sila amigo ikaw wala kinsa may mo witness ni mga higala kung wa kay amigo pag wa kay amigo mga higala di mo gina basta-basta mo witness ng tao kay mahadlok man na nga maapil madamay unya lisod pang kinabuhi madamay pa siya. So di gid siya basta-bastang mo depensa, di siya basta-bastang mo witness, di ba? Ikaw kuno, pa-witnesson ka sa usa ka kaso kay ikaw ang nasayod. Then ang kontra gahi kayo, kabalo ka nga murag organize kayo, patay ta ni. So sa buhaton nimo, di gid ka mo alig-alig, wa man pud sila katungod mo pugos lugar nga pa-witnesson lugar ka nga di magyud ka. Mobalibad ka. Pwede siguro ka pugson kung kailangan na, pero ang pangutana kung mapugos ka di ka pwede mapugos nila sa pag-istorya kung unsay gusto nimong i-istorya kay katungod na nimo pugsod ka ikaw ang nakikita dito sa husgado pag atubang na ang ilang gusto nga ipasulti nimo di gito nimo isulti tungod kay nabalaka ka sa imong seguridad. Number 1 magina security na to ginalantaw. So diha maglisod ang kamatuoran pag exist lisod pag voice out sa kamatuoran tungod ni anak tungod kay nature sa tao nga talawan. Nature gina sa tao nga talawan igsoon. Talawan gyud ang tao. Mao kana ang hinungdan kung maghiskotag kamatuoran lisod kayo ipabarog higala igsoon. Kay talag sara ang tao mga higala nga adunay kasayuran mahitungod sa pagpabarog sa kamatuoran higala igsoon. Mao kana ang gisaligan sa yawa. Mao nang sa kalibutan igsoon daog gyud ang yawa. Bisan pag unsaon na to. Musugot sa dili mga higala ang yawa mo daog gyud sa kalibutan. Wala gyoy iya sa Ginoo nga modaog sa kalibutan. Nganuman ang iya sa Ginoo wala gid na naninguha para nining kalibutan na. Meaning matud pa Jesus Christ mismo nagsulti ana nga kung ang akong gingharian ani apan ning kalibutan dili na niya pa dili pwede niyang buhaton nga dili magmadaugon ang iyang kaaway sa panahon ni adtong gipatay siya. Sa panahon sa execution sa iyang kamatayon. Before siya gidakop higala igsoon, adun na pay struggle, adun na pay mga persecution, adun na mga paglutos higala igsoon. Matud pa niya mga higala, kaya niyang buhaton. Pagtawag sa mga manulunda, aron pagdepensa kaniya o sa iyang katawhan. Pero nga nung niya buhata, matud pa niya, diris kalibutan ang iyang gingharian. Nganong mo dipinsa man siya nga dili man diris kalibutan de iyahang gingharian. Ang iyang gingharian tuwa sa langit. Tuwa sa langit. So way mahimo si Pedro Maygala. Bisan Maygala nga si Pedro misukol. Misukol unta siya di pwedeng dakpon iyahang magtutudlo. Yang gitigbas gani Maygala ang usa ka tawo nga midakop ngadto sa iyang giilang agalon.
gani nagatang-tang ang dalunggan, di ba? So pagkatangtang sa dalunggan, gipunit pag yun ni Jesus Christ, gibalik pagpapilit ang iyang dalunggan, kay dili pwede makig-away ang katawhan sa Dios para ning kalibutan. So grabe ka kwan. Hiktik matud pa. Lisod kayo mga igala. Lisod kayo pag analisar sa mga langiton nga butang og ang kalibutanon nga mga butang. Kay naaman tas kalibutan, pero nganong dili man mo depensa si Jesus Christ para sa kalibutan. Tungod kay kitang tanan mawala ning kalibutan. Kitang tanan mobiya ning kalibutan ni kala igsuon. Human ning kalibutan na, human ning ginabuhian mobiya kita. Human kita mobiya didto na ang takos mga igala kung kita maluwas ba o dili. Mo nang kita ginatudluan diri mga igala, ang pinaagi sa Biblia o sa atong mga magwawali nga dapat mahalo nato ang pulong sa Ginoo, mahalo nato ang ginatudlo sa Ginoo. Kay diha ta magkuha og basihan kung kita aduna bay kasiguruhan at tubangan sa Dios. So ang pag-analyze ana mga igala dili basta-basta nga moingon ng lugar taa, wa mo ko nagbuhat og dautan, luwas ka sa lugar akong gihimo, sa lugar akong gihimo. Nganong kailangan man ko mangayo pasaylo, nga mo ko isala nga ginahimo. Di ba? So mayon ka nagbuhat mo kog tarong. Ingana lang ka simple, dili ingana kasayon mga igala. Matud pa diha mga igala sa Lucas 19 igsoon. Pangitaa ang kaluwasan labaw pa sa pagpangita og bulawan. Labaw pa sa pagpangita og kwarta. Labaw pa sa pagpangita o panginabuhian. Kung karon naglisod ka sa imong kinabuhi, naglisod ka sa pagpangita sa imong panginabuhian, apan naningkamot ka na needs, na nisid yun pag-ayo mga igala, aron makakita og kwarta, makakita og panginabuhian, makakita og kapalit o bugas, kapalit og panginahanglan sa pamilya. Grabe ni mga wadwad kung sa mga driver, way pahuway mga igala, sa mga construction workers, tanan nga mga kaigsuunan na to, grabe nga paningkamot para makakwarta mga igala. Labaw pa ni ana ang imong buhaton igsuon sa pagpaningkamot aron maangkon nimo ang kaluwasan. Sumini mga igala dili ingana kasayon basig nagtuo ka mga igala nga sayon lamang paangkonon ang kaluwasan. Kung aduna kay pagtuo maluwas ka na, naa pa kay obligasyon igsuon. Asa man nimo masayran? Naalang sa Biblia mga igala kung imong basahon. Naalang mga igala ginatudlo sa Biblia kung imuhang kasing-kasing anaa kay pagtuo sa biblikanhong katudloan. Naa diha mga igala ang guidelines kung unsay buhaton. So mao kana mga igala mga igsuon ang atong ginahisgutan karon nga kung adunay problema ayaw kataranta, apan maghuna-huna ka hinuon kung unsay imong buhaton, then moduol ka sa mga dapit diin nakita nimo nga makatabang, duol ka sa mga tao nga pwede makatabang sa imo, kay walay mawala nimo mga igala kung moduol ka. Ang importante mga igala nga gugma kinasing-kasing ang imong mga paghanyo aron nga masulbad ang problema mga igala. Kay matod pa sa biblikanhong katudluan igsuon, before masaka ang buruka, before masaka ngadto sa korte ang kaso, dapat magpaubos ka, mangayo kag pasaylo ngadto sa imong kontra aron dili mapasaka ang kaso igsuon. Ginatudlo na, ginatudlo na. Importante nga magpaubos. Dili pwede nga taka ta sa paghandle sa problema igsuon, kay ang problema higala adunay kasulbaran. Dali ang kasulbaran sa problema kung ang atong paghandle maayo. Pero kung dili ganin nato mahandle pag-ayo ang problema higala igsuon, mudako kana. Walay pa brightanay sa problema. Walay pa maayuhay sa problema sa tinuod lang. Walay pa gwapuhay sa problema. Anytime igsuon kung magka-problema ang tao, wala gyud passing na. Muna ang duty and responsibilities of a person mahigala, naatay obligasyon, aduna tay duty sa atong kaugalingon ngadto sa uban. We need to know our responsibilities sa publiko. Gani man mga igala, kung adunay krimen, unya ikaw mismo nakakita sa kamatuoran mga igala unsay nahitabo, obligado ka, obligasyon nimo nga motabang aron masolbad ang problema. Sa Ginoo mao gihapon, kung ikaw mismo mga igala nasayod sa kamatuoran, then wala ka mo tudlo, wala ka mo sulti sa kamatuoran ngadto sa imong mga kaila kaliwatan, ikaw ang paninglan sa dugo sa mga nangamatay tungod sa imong pagpabaya sa imong responsibilidad. Aduna kitay responsibilidad sa atong pagkatao. Dili ingon nga magpakahilom ta mga igala wa tay responsibilidad, ayaw tuo ni anak. Aduna kitay responsibilidad. Ayaw kahadlok mga igala kung nasayod ka nga dautan ang gihimo sa katao, ibulgar ka na. Kaysa tinuod lang mga igala, ang kinabuhi sa yawa mao kana ang pagtago sa daotang binuhatan. Mao kana ang kinabuhi sa yawa.
ang kinabuhi sa mga iya sa Ginoo mao ang pagbulgar sa kamatuoran. Ang problema karon baliktad baliktad. Nganuman gitaguan ang kamatuoran, gibulgar ang limbong. Gibulgar ang limbong. Nganuman ang kanunay ipagawas katong negatibo nga dili unta dapat. Dili unta dapat. Pero katong sayop nga mga ginahimo mao gipang tabunan. Mao gipang tabunan higala igsuon. Kung lantaw nimo sa biblikano nga mga giya mga higala, wala gyud layo gis tinuod igsuon. Unya mga tawo mao ra ba nang daghan karon? Ang pagkatalawan mo ini gawas. Ang pagkatalawan. Kani mga abogado mga higala isa ni sa giila nato nga adunay kaisog sa pagbulgar sa kamatuoran. Pero usahay mga higala di gihapon tanan. Di gihapon tanan igsuon. Adunay gihapon mga higala ay nagpagamit sa kadautan. Praise the name of Jesus, di ba? So mo kana kung maghisgot kay kamatuoran, agoy Ginoo. Kung way kahadlok sa Ginoo may gala, kung walay kahadlok sa Dios nun nga kahadlok may gala, dili nila mahimong dipinsaan ng kamatuoran sa tinuod lang. Aduna kay kwarta, ikaw ang mamadaugon sa kalibutan. Mao ka nang hinungdan nga nahimong talawan ang kadaghanan sa pagtug-an sa kamatuoran, gani di na gani magtingog. Kung aduna kay nasayran sa usa ka krimen, di na gani ka magtingog in taon. Nganuman, hadlo ka naman nga madamay ka. So tungod ni ana, ang yawa, ang dautan nasayod ni ana nga mga talawan, ang tao hadlok nga masayran nga sila ang nagtug-an sa kamatuoran. So tungod ni ana may gala midaog ang yawa sa kalibutan. Nagtuo lugar ka. Sa sunod nga henerasyon sa atong kinabuhi, atong mga anak, atong mga apo puhon, na tuo lugar ka nga mahimo silang iso kung kita mismo karon magtinalawan. No, dili yun. So pildi natandaan sa yawa. Pildi natandaan sa yawa mga higalawa na 90% na ang yawa nga modaog sa kalibutan sa tinuod lang. Pildi daan ang Ginoo sa kalibutan mga higala. Pildi nga naman kita nga tao nga dapat unta gamiton sa Ginoo nga mamahimong depender sa kamatuoran, talawan man ta. Talawan man ta. So pildi na gid ang Ginoo. Kinsa hinungdan nga pildi ang Ginoo sa kalibutan? Kita. Tungod kay ang Ginoo nagdepensa sa kamatuoran, dapat kita nga mga tawo modepensa sa kamatuoran kay kita man ang nag-ila sa Ginoo ug ang Ginoo mo gamit nato. Ang problema kay kita nagpakatalawan magid taon kita mga higala tungod kay wa man lagi tay tinguha mga igsuon nga magbarog sa kamatuoran. So pildian pildi ang Ginoo mga higala diri sa kalibutan. The same sa kinabuhi personal nato, ang kinabuhi individual nga kinabuhi nato mga higala, mapildi gyud ang Ginoo sa sulod nato. Kadaghanan sa mga tao pildi gyud ang Ginoo sa sulod nato, pildi gyud sa yawa, mudaog gyud ang yawa. Tungod kay ang yawa mohatag og kahadlok sa ato. Ang yawa mo saywar sa ato. Dayon magkurog-kurog na dayon ta. Adi na dayon ta makapanguna-una. Dayon adun natay pagsalig sa Ginoo, tinuod natay pagsalig sa Ginoo, pero taphaw lamang. Nganuman hadlok man tang mamatay. Tungod sa kahadlok sa kamatayon, ang tao dili na ka maka-perform sa responsibilidad nimo. Kay tuwa na ka nakapuko sa kahadlok sa kamatayon. Unsa giingon sa Ginoo sa Biblia, gitudlo na gyapon na, pero di gid ma-observe nato bisag unsaon pa. Daog gid ang yawa. Nganuman miingon ang Ginoo, ang kamatayon mo'y kadaugan so sa katawo nagalagad sa Ginoo, pero nganong mahadlok man tang mamatay nga may kadaugan. Nganong gitudlo sa Ginoo na nga ang kamatayon mo'y kadaugan aron unta mga higala nga ang tawo mo dipinsa sa kamatuoran ug dili mahadlok mga higala mo tug-an sa kamatuoran. Kay ang kamatuoran mohatag og kagawasan, kay ang tawo mga higala nga nakasala once mabulabog na mga higala mutalaw na siya. Hadlok na siya once mahibaw-an nga siya ang nakasala. Hadlok ang tawo mga higala kung mabulabog ang iyang daotang binuhatan. Hadlok tinuod lang bisan pag unsa ka gahi nga tawo mga galas kalibutan, bisan pag unsa ka kriminal, bisan pag unsa ka impluwensyado, kung aduna siya'y dautan nga ginahimo, dayon mabulgar nimo, magkurog-kurog na siya atubangan sa publiko. Ang iyang buhaton ana mga higala, mangita sa pamaagi nga ipindawon kaniya. Mangita sa pamaagi nga ipindawon kaniya. Mao na dayon nga mahibaw-an nimo nga nangita sa pamaagi mapindawon ka, mahadlok na dayon ka. Sa dihang mahadlok na dayon ka, nindaog siya. Nganuman atras naman ka. Sa dihang niatras ka, giganahan siya. Nahimo man kang talawan. So siya ang midaog. Karon, diha sa Ginoo. Ang Ginoo lugar ni daog, dili. Kung dili, ang yawa ang nagmadaugon. Tungod kay ang tao mismo, walay igong kaisog aron mo buhat sa iyang obligasyon base sa iyahang nahimong kapasidad nga gihatag sa Ginoo.
So mao kana mga igala ang tinuod nga kamatuoran. Ang kamatuoran nato mga igala nagmadaugon ang yawa sa kalibutan. Nagmadaugon ang kadautan sa kalibutan. Tungod kay ang tao nahimong talawan. Hadlok na in taon mga igala. Saywar lang Ginoo ko, wala na. Takilid na dayon ni gala igsuon. Example, nasayod ka sa panghitabo. Agoy, na ning luklok na sa basurahan. Di na gustong makitaan. Kay mahadlok siya mga igala. Nga masayran nga siya adunay kasayuran sa kamatuoran. Which is not good. Dili na maayo sa usa ka tawo unta mga igala. Pero nganong kana man ang midaghan sa kalibutan. Meaning na mga igala midaog ang yawa. Dili ba ka masakitan igsuon? Di ba ka masakitan nga midaog ang yawa sa kalibutan? Pildi ang Ginoo? Kung lang tao nimo pildi gid ang Ginoo sa kalibutan. Tungod kay ang Ginoo na sulod sa tao, unya ang tao nahimong talawan. Tanawa ang mga nahimong gahi karon mga igala kadtong mga dautan nga tao. Dili ka kakita mga igala nga mga iya sa Ginoo or nagtinguha sa paghimaya sa Ginoo or mga depender sa Ginoo, wala kay makita diha mga igala nga nahimong kahadlukan sa kalibutan. Wala. Wala. Ang gikahadlukan sa kalibutan kadtong mga taong dautan. Tan-aw nimo mga igala, lain-lain nga mga leader sa kalibutan kinsa kana sila. Mga tao kana nga mga kurakot, mga tao kana mga igala nga nagbuhat og limbong. Dayon nagbuhat din sila pasikat sa komunidad. Gigamit nila ang media, muhatag og mali nga impormasyon aron pagpasikat sa ilang kaugalingon sa publiko, aron nga ang tao mo bow down sa ila, nga mailhan sila nga gahi ni hadlok ko ani. Di ba? Taliwala nga aduna sila mga behind nga gihimo nga dautan. Doon na sila yung mga dili maayo nga gihimo mga igala, dili na mabulgar tong mga dautan nilang binuhatan. Nga naman, ang tao mahadlok nga mutug-an sa ilang nasayran sa dautang binuhatan sa usa ka tawo. Hadlok na sila. Kay nasayod sila nga impluensyado ang usa ka tawo. Dili gyud mudaog ang Ginoo sa kalibutan bisag usa. Ang yawa gyud ang magmadaogon. Gawas kung ang tao magkahiusa sa pagtugan sa kamatuoran, pagdipinsa sa kamatuoran, aya pa. Usa ka taong dautan, kailangan kag 1,000 nga dili dautan, aya pa mabuntog. O posible na itsansa nga mabuntog ang usa ka taong dautan kung adunay 1,000 nga mga maayong tao magkahiusa. Inga na ka powerful ang yawa mga igalas kalibutan. Kung lang tao nimo, inga na ka powerful. Tanawa. Isa ka tao kurakot, isa ka tao kriminal. Kumparahan nimo isa ka tao pabanggaan nimo maayong tao isa. Di gina magsilbi na maayong tao. Ngano man talawan man na. Hadlok man na, labi na makahibaw nga uy kini mo patay ra ba tawanan na. Uy kini tawanan grabe ra ba nag-record, grabe naghanag tao na. Influential kay na. Isa lang ka tao na. Unya imong banggagi sa katawo matarong, di gina magsilbi. Kailangan kag 1,000 pinakagamay 1,000 nga taong matarong aron mo banggaan ang usa lang ka tawo nga dautan. Kung tao nimo mo na gitawag na to mga galag practical image sa kalibutan, practical image sa atong kinabuhi sa kalibutan. Usa ka taong dautan kailangan kontrahan nimo na og 1,000 katarong. Una na posible nga mapindown ang taong dautan. Nga naman, dipinsado ang taong dautan sa kalibutan. Once ikaw kriminal, ang nakapalibot nimo dili kriminal, hadlok na sila nimo. Mo nang tinuod. Kung ikaw adik, kana nakapalibot nimo, mahadlok na nimo. Nga naman, kabalo sila nga adik kay, kabalo sila nga drug lord ka, hadlok sila. Nga naman, daghan kang pwede masugong ay papatay nimo sila. So mao kana, mahadlok na ang tao. Usa lang ka tao nga dautan, libuan ka mga tao nas palibot, mahadlok nimo. Baliktad. Mao kana ang gitawag og practical image sa kalibutan. Dili na madinay igsuon. Mao ginay tinuod bisan pag unsaon nimo. Kanang mga tarong nga imong nailhan diha. Example, kasagaran nasa simbahan magwawali. Kasagaran gina magwawali. 1,000 ka magwawali. Isa lang ka kriminal. Hadlok yapon na sila. Hadlok yapon na. Gawas kung suicidal ang imuhang desisyon. Lisod man kuhaon ang suicidal nga mindset mga igala. Mao kana ang gitawag mga igalag practical image sa kalibutan. Kadaghanan, talawan sa pagtug-an sa kamatuoran. Kaya mo rin ikaw na diha, bahala ka diha. Patay ka diha. Di ba? Sige, pag-apil-apil diha. Huwag kay nada diha. Kasi mo tabang nimo. Di hadlo ka.
So ikaw nga aduna untay mahimo, dili ka na maka-aksyon kay nadaog na ang pagkatalawan. So kinsa karon ni daw ang Ginoo lugar? No, ang yawa ang nidaog. So mao kana may gala karon kay adlaw man karon may gala sa pagapag-antos lugar mga igsoon. Kinsa ang midaog karon? Mao kana nidaog lugar ang Ginoo? No, nidaog ang yawa igsoon. Nganuman kataw-an ta si yawa sa tong ginahimo. Kanang pagpinitensya, kanang mga pag-antos nimo, dili na mao nga pag-antos igsuon. Kailangan mo ubay ka, mo sunod ka, mo pattern ka, mo level ka didto sa biblikanong katudloan. Kung unsay dapat nimong buhaton aron ma-recognize sa Ginoo ang imong mga pag-antos. Kaya ang imong mga pag-antos higala nga pagpinitensya, dili na ma-recognize sa Ginoo kung wala na ginatudlo sa Biblia. Dili na ma-recognize ang imong pag-antos higala igsuon kung dili na mao ang kasuguan sa Ginoo. Kaya ang kasuguan sa Ginoo depende truth. Unsaon niyo pag-depend sa truth? Hadlok gani ka sa kriminal nimong silingan. Hadlok gani ka sa mga abusado nimong silingan. Dili gani ka makatug-an sa dautan nilang binuhatan. Mga dautan binuhatan sa imong kauban sa trabaho, di gani ka mo tug-an ngadto sa otoridad. O dili nimo ibulgar ang ilang dautan binuhatan kay mahadlo ka. So pildi ka ng daan, di ba? So diha pa lang daan mga igala makita na nato nga ang yawa midaog. Ang yawa midaog. So kita nga adunay pagsalig sa Ginoo, usa lang ka pamaagi ang atong mahimo. Maghiusa kita diha sa pagsalig sa Ginoo, pagbulgar sa kamatuoran. Mao kana ang role sa media. Ang role sa media igsuon sa tinuod lang ang pagbulgar sa sayop nga binuhatan sa katilingban. Sila ang tinuod nga public defender. Sila ang tinuod nga public defender. Kung ilang ginasunod ang ilang obligasyon o responsibilidad, kung nasayod po sila sa ilang tinuod nga responsibilidad, kung nag-estudyo sila kung unsa ang ilang tinuod nga responsibilidad, ingon nga kaabin sa media or ingon nga kaparte sa media. Kaya ang media may gala, magbulgar na sila sa kamatuoran. Magbulgar na sila sa dautan nga binuhatan o pagpahibalo usab sa publiko sa mga maayong binuhatan. Dautan og maayo ila ka nang i-inform ang publiko. Mao kana ang role sa usa ka media. Karon na ay TV, na ay radio, na ay internet broadcast, grabe na ay Facebook, YouTube, Twitter, Instagram ug uban pa nga mga social media platform na atanan diha mga igala nagpatak ang impormasyon. Kung ang usa ka membro sa media nasayod lang sa iyang role, unya iyang buhaton the best. Siya ang tinuod nga public defender. Nganuman ipahibalo niya ang mali nga binuhatan sa usa ka tawo. Daw be kay mahadlok man sad, nasayod ka nga mao nang tawhana influensyado, politiko, dako ba nga leader ba nga igalas gobyerno, di na dayon ka makahunahunag bulgar sa iyang dautan binuhatan. Kay hadlok kag ipakuot ka, ipapatay na pod. So tungod ni ana mudaog gyud ang yawa. Mudaog gyud ang daotang binuhatan sa katilingban tungod ni ana nga nahimong talawan ang tao. Ngano nahimong talawan ang tao? May mo dipinsa nimo. Ikaw nga mo dipinsa sa kamatuoran maginusara ka ra gyud. Walay mo tabang nimo. Kay ang mga tao kasagaran tua mo dipinsa sa mga taong giilang isog. Tua sila dito. Magsunod-sunod sila ni atong mga tao nga giilang isog. Kay hadlok man silang kontrahon ni atong giilang isog. So, mao na ang kamatuoran ni Galay. So mga igala, daghang salamat sa inyong pagpamati. Daghang salamat sa pulong sa Dios, daghang salamat sa reminder sa pulong sa Ginoo mga igala nga kung tan-aw nimo kita ang maluoy sa Ginoo sa kalibutan. Kita ang maluoy sa Ginoo sa atong kinabuhi. Tungod kay pildi ang Ginoo sa kalibutan. Pildi ang ang katuyuan sa Ginoo sa atong kinabuhi. Pildi siya. Tungod kay ang Ginoo gusto niya nga ang kamatuoran mapadayag, apan usaon pagpadayag ng tao na himong talawan. So ang gihimo sa yawa may gala, gitumbok niya ang hunahuna o kasing-kasing sa tao, nga makuha niya ang kasing-kasing hunahuna sa tao. Mautod pa mga higala nga to win the heart and mind of the people, then iyang isaywar mga higala, pildi na ta. Mao ka na ang goal mga higala sa ato ang gobyerno, to win the heart and mind of the people. Pero wala na nahimo sa gobyerno mga higala, tungod kay nagmadaugon ang dautan, tungod kay daghan pod nga managbuhat o kadautan nga naapod mga higala naglingkod sa mga posisyon na agyapon na involved sa kadautan.
Kung wala gyud mga galay mo bulgar, pildi kita. So mo biblical ka na igsoon. So kung adunay mga pag-antos, ayaw ka taranta, duo lang tao nga pwede makatabang nimo. Duo lang tao nga pwede makatabang nimo. Ayaw kahadlok. Tungod kay diha sa kahadlok pildi ta atubangan sa Dios. So we glorify your name, Lord God. Salamat Ginoo nining kagabion. Salamat sa opportunity nga mahinaot ko, Lord, nga panalanginan nimo kini nga mga programa, panalanginan nimo nga katuyuan nga magpabilin kini o hatagan mo kami kaisog sa mga kasing-kasing diha sa hustisya o kaangayan aron Ginoo nga ma-influensya ang uban. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Ang among kaugalingon, Lord, walay mahimo kung wala ka. Ikaw lamang ang among paglaom, Ginoo. Nining madanglog ug dautan nga kalibutan igsoon. Hallelujah. Salamat Ginoo. Dalaygon ka, O God, ining programa na gibuhat para sa pagpakanap mga higala sa paghatag impormasyon usab ngadto sa uban igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Medyo minus ang ato ang signal, no? Amen, brother. Ang kaluwasan pinaagi sa grasya lamang ug dili pinaagi sa ato ang maayong binuhatan. Pa-shout out naman diri sa 4th Bagtik Platoon, 2nd PMFC, Misamis Occidental, Don Victoriano, Misamis Occidental, under the leadership of our snappy platoon leader, Police Major. Okay, platoon leader, Police Major Dennis Arango. God bless sa imong program, padayon sa pagpanerbisyo o pagpangalagad sa atong buhi nga Dios, mabuhay. Praise the Lord. Salamat, brother. God bless sa imo. Salamat kayo. Shout out to Coach Dennis Suniaga, a very snappy police personnel of PKG National. PKG. Coach Dennis, thank you very much for watching and your support. Maraming salamat po. Hindi tayo lagi nagla-live kasi medyo mahina yung signal natin. Sana po tuloy-tuloy na ito yung program natin kasi gusto natin na mayroon tayong magawa kahit kunting bagay lang po. Sardines. Salamat Coach. God bless sa iyo, Coach, at marami pang ma-influensya sa ginagawa mo na pagbibigay ng mga update sa ating kapulisan sa buong bansa. So yung mga impormasyon ay binigay nyo, yung challenge para sa publiko yan na matulungan yung PNP sa mga magandang adikain nito. Salamat, Coach Dins. God bless sa iyo. At sana makabisita ka dito sa Region 10 at magkita-kita tayo dito. God bless, Sir Coach Dins Soniega. Grabe mo sayaw ni si Coach Dins. Grabe mo sayaw din maayos ni siya sa communication ngadto sa publiko. Isa kini mahigala nga ato pud mahigala gisaluduhan gyud sa paghatag og impormasyon des katilingban pinaagi sa mga programa sa PNP ilabi na sa PKG sa Community Affairs Development Group. Ang ilang trabaho na mahigala paghatag impormasyon sa komunidad, pagtabang sa mga katawhan nga masayod kung unsay gihimo sa atong kapulisan. Salamat kaya, Sir Dins. Coach Dennis Soniaga from National Capital Region and from Misamis Occidental Police Corporal Andrew Sinas. God bless sa atin. God bless sa atin lahat. Maraming salamat. At hanggang sa susunod, sama-sama tayo dito sa ating live stream program. At sana po ay makarating na ang bagong internet connection natin para tuloy-tuloy yung ating programa, yung live stream natin. Mayroon na tayo, sana mayroon na tayong maintain o consistent na programa dito sa ating live stream program. Sana tuloy-tuloy ito. Sana i-bless ng ating Panginoon po na makarating na ang bagong internet connection natin sa susunod na araw para po tuloy-tuloy yung ating programa. So, yan lang po. At hanggang sa susunod, bukas patuloy yung ating internet at bukas maka-live din tayo ulit. So, God bless sa ating lahat. God bless mga kapatid, mga kaibigan. Maraming salamat sa inyo. God bless everyone.
Hanggang sa susunod, bukas, shout out di Sir John Mark Gabuli, Hisashi Mitsui. Thank you so much. And Sure, Michael J. Lucino Lugto, and Lloyd Galarita Hanubas Almunia. Thank you very much for watching. Thank you so much for your support and visit our live stream program. Thank you very much. God bless everyone.